kinsa bagayod ang nagmando sa kalibutan? Sa imong hunahuna, ang Diyos ba? Ang mga tao? O may lain pa? Kung unsay giingon sa Biblia, ang daotan maoy nagmando sa kalibutan. Unang Juan 5:19. Ang anak sa Diyos mianhi aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Unang Juan 3:8. New Century Version. Kung unsay kaayuhan niini alang kanimo? Masabta nimo kung nganong daghag problema ang kalibutan. Makumbinser ka nga kinahanglang usbon ang kalibutan aron mahimong mas maayong puy-an. Makatuo ba gyud ta sa giingon sa Biblia? Oo, tungod sa tulo ka rason. Hapit nang matapos ang pagmando ni Satanas. Gusto gyung tapuson ni Jehova ang pagmando ni Satanas sa mga tao. Siya nagsaad nga wag tangon niya ang yawa ug ang tanang kadaot nga gihimo ni Satanas. Hebrohanon 2:14. Bag-ong kalibutang hubad. Si Hesukristo ang gipili sa Dios nga mumando sa kalibutan. Si Jesus lahi gayod sa bangis ug hakog nga magmamando ni ining kalibutana. Bahin sa pagmando ni Jesus, ang Dios nagsaad. Maluoy siya sa timawa ug sa kabus. Luwason niya sila gikan sa pagdaog-daog ug kapintasan. Salmo 72:13-14. Ang Dios dili mamakak. Ang Biblia klarong nag-ingon. Ang Dios dili gayud mamakak. Hebrohanon 6:18. Kun mosaad si Jehova, siguradong iya kining tumanon. Ang magmamando nining kalibutan na palagputon. Juan 12:31. Huna-huna akini. Unsa kahay kahimtang sa kalibutan kun mahanaw na ang magmamando niini? Ang Biblia nagtubag ni ana sa Salmo 37:10 ug 11 ug pinadayag 21:3 ug 4.